hello mga bay. Time check kita. Hello, sound check, sound check. Yes mga bay, mga kaisamingay, please do so. Please feedback para atong mahibaw-an kung okay lang ato ang audio. Mga bay, sound check. 1, 2, 3, 4, sound check. Please do feedback. Thank you so much. Akong gi-restart, atong gi-reset ang ato ang live because there's a technical problem. I hope okay na ang ato ang audio. Sound check, testing mic 1, 2. Unsay inyong masulti mga bay, please do comment. Okay na kaha? Hello? Yes. Mga bay, mga kaisang bingay. Waiting for your comment. Check na to. Nakaduha ta ronda. Technical problem yun, no? Daghang technical problems. How about that? Okay na? I hope so. Okay na po ang audio father. Lynn Ubaldo, thank you so much. Padayon ta. So, unsa man yung ato ning balikon na itong nahisgutan, mga bay, o mga kaisubingay. Pasensya kaayo kay mo lagi ninyo nagtukar-tukar man tagaganihagod. So, the message is that in all things, in everything, love and serve the Lord. No, mao na atong mission. So, balikon na to mga kaisubingay. Perhaps wala to na klaro kaganiha ang atong nahisgutan. We are preparing 10 theological points for us to ponder upon our gospel for tomorrow. First is that we are talking about the authority of sending. Kinsa may dunay authority mga bay. So, as Jesus grants authority to the disciples to go out and preach, emphasizing their role in spreading the gospel. Spread the gospel. The question, when do we receive, or sa panahon nga nahimo kitang Kristiyanos, kano sa kita kaingon nga nakadawat kita ni ining authority, nakadawat kita sa threefold ministry in preaching, in being a priest, Catholic, as a preacher, as a king, and as a prophet. No, kay mo man nigingon to spread the gospel. Nadawat na to ni mga igsuon, of course, gikan sa bunyag. And this, our gospel, of course, is emphasizing this role for us to spread, to help spread the gospel. May importante kayo na siya, kay dili lang man ang pari ang magsige og yaw-yaw o sige og preach, sige og hatag og mensahe, kun dili ato ning katungdanan isip pinuniagan. So, thank you so much sa mga ni feedback. So, klaro na ang ato ang audio. Salamat sa inyong mga reactions and comments. So, kumusta sila? No? Shout out kaninyo again. Oy, Father Ven, how are you there? Kumusta sa Roma? Kumusta among estudyanteng classmate? No? Kumusta ka diha sa imuhang Amari at Sirbiri? Kita rabay nagduyog ani sa una dito sa bukid. Kumusta? No, maayong pagkuan mo diha, Father Ven. We miss you so much here. So, hinaot unta makaulit na sagad dinhi sa ato. Okay, shout out kanimo diha na Father Ven, regards sa tanan. Prayers. LR lagi lang. Kita lagi ani Father Ben, no? Katawanan kay atong istorya ani sa una. So, dito sa bukid. Nauna, Father Ben. So, salamat kayo. Joy Ralios Roger. Pinaagis bunyag. Yes. Okay. Pinaagi yun as bunyag. Mao nay importante kaayo. So, mga bay, no? Magisgot kita unsa may hagit ni alang kanato. The first point is that the authority of sending, no? Kanang lang do natay otoridad. So of course, sa atong pagpangalagad, we recognize the authority given to us by Christ to go forth boldly sharing the message of salvation without hesitation of fear. So bisan asa ka mga lagad, bisan asang dapita sa katilingban, asa ka sa kabukiran, musangyaw ta didto sa mga kabanayan, kasapaan matud pa ni Pope Francis nga go to the peripheries. So dito sa mga sikot, mga balangay o mga asang dapita na siya, no? So ihati Father Ben. Kumusta diha ha? Okay kayo ka Father Ben. So, basig ganahan ka mo kuan diha. So, mingaw na kay minimo. Si Jocelyn Mantos, may gabi, Sir Delma. Okay. So, mo na mga bay, no? Ang atong pagpangalagad ni gikan sa pagkabinunyagan nato. So, dili lang di mga pari mo ay magsigig sige og sangyaw, sige og
hatag sa mensahe sa pulong sa Dios kun dili kitang tanan. Magtinabangay ta, no? Kay dako kaayo og kalambigitan ang mga laiko. No? Kamo nga mga laiko, bisan og moingon mo nga naamo mi kahadlok father, dili man mi kabalo mo sangyaw, dili man mi kabilo mistre. Actually, gihatag na tanan sa atong Ginoo, no? Atong hinumduman nga the second point of our reflection is that to the dependency on the divine providence. That is stated in Mark chapter 6 verses 8 to 9. Kung kinahanglan, we must be dependent on God alone. Kay mao na gihisgutan sa atong ebanghelyo mga bay. Sa gingon pa niya, ayaw kamo pagdalag pagkaon. Pero kita magsangyaw, ang giuna-una kaon, dagan kay baon, dili ka pwede magutman, of course, maniguro sad na kay mapas mo masanta. But again, that is tawhanon, no? Again, naagyoy ihatag ang Ginoo, labi na ang atong pagsangyaw, ang atong pagpangalagad tininuod gayud, God will really provide, no? Sa naisgutan na nako sa akong bahin, no? Daghan kaayo mga kalisdanan nga giagian diya sa pag-eskwela, seminaryo, pero God provide everything. In everything, serve and love the Lord, no? Watching from Mati City, Mary Grace. Okay, shout out kaninyo Pax Joe, Janeth Ariel Gesta, Alahar, Tizay Amora. So shout out kaninyong tanan nga na uban ka na to. Please do comment, please do share sa inyong reflection kay nindot kay ni atong maisgutan. Kinsa akong pangutan na kinsa ninyo nagalagad nga kanang nakasuway gyud nga dunay pagsalig sa Dios nga giprovidean siya sa tanan. Ang bisag unsa klase nga pagpangalagad diha sa pagpanerbisyo nato. Perhaps I know daghan kaayo, mas daghan pa mong mga nindot nga kasinatian sa mo ano. Grabe kaayo. Okay, ningon si Kristo, bisan og ayaw kamo pagda og kwarta o bisan unsa gawas lamang sa sungkod. Kaning sungkod, perhaps this reminds of us the authority of Christ nga kita dunay kanang ang authority nga maoy may atong gihawiran, no? Doon natay katungdanan katungod nga maoy magsangyaw because pinadala man tang Kristo. Okay? So mao na nakanindot kaayo, no? So mao na mga igsoon naay nakanindot pagid ni Rino maingon usab kanila sa inyong pag-abot sa lungsod adto saka sa balay sa nagdapit kaninyo. So naagi mo dapit daay, dili mahimugway mo dapit, no? Ug ayaw balhin sa laing balay hangtod mo biya kamo ni anang lungsuran. Focus, give focus labi nagkadtong mudawat ninyo. Mao nay hatagig balor. So ang pangutana karon sa ato mga kaigsunan, nunan pa may magbalay-balay. Kung in a literal sense, mubisita ba batag mga balay-balay? Dili lang sa mga balay-balay, mubisita pa bata sa atong mga igsong nagmasakiton? Mubisita pa bata sa atong mga igsoon nga nasa prisuhan? Mubisita pa bata sa mata igsoon nga mga naa sa kadalanan? Naa. Yes, naa gihapon, no? Naa, but dili na ina nakadaghan. So, kitang tanan, again, gipahimangnuan kita nga mobuhat ni ini. Okay, padayon kita no sa pagbasa. Okay, ang nakanindot sud nani no. Kung naay tao nga dili mo dawat kanin o dili mamati kaninyo, biyai ka ng dapita og taktaka ang abog sa inyong tiil. Unsa man ni alang kanato? Perhaps do na tay lahi nga pamalandong ani, but sa akong yanong nga pagsabot ni ini, no, atong palawman nga kung naay di mo dawat, dili ka uyon sa imuha or dili mo tuo nimo, ayaw ka pada kung dili itaktak na lang nimo ang abog sa maong lungsod, sa imong maong lugar ug balhin. Meaning to say, padayon. Normal nga dunay mo pilit sa imuha nga mga hugaw, matakdan ka, or perhaps no, kitang tanan mga hugaw naman tangdaan, pero diya sa pagpangalagad mahugawan pagyud ta. Makorrupted atong una-una ang atong pagsabot, ang atong pamati, but ato na lang nang itaktak paningkamutan nato nga dili ta makorrupted, dili ta matakdan, kun dili magpadayon ta. Ug wala na niingon nga ato silang i-exile, wala po na niingon nga persecutan sila, dili ra ba pod. Ingon lang gyud si Kristo nga padayon lakaw, padayon lang gyud sa laing lugar. Okay, wala gyud sa ingon nga dauto na nimo sila. Okay, I hope okay pa ang atong video audio diana because
It seems to me that na ay mga signs na pod nga na ay technical problem, although nibalik na sa noon. Mark Louis. Oh, si Mark Louis diya sa Centennial. Kumusta? Kumusta ang pagtanaw nimo diya, Mark Louis? Kumusta ato mga kaparian diya na? Shout out. Shout out kang Mark Louis, no? O sa mga kaigsuonan nato nga na diya. Yes, si Eugene de la Peña Flores. O mo bisita sa mga masakiton. Jocelyn Paton og Joel Recania. Doris Salicia. So, daghan kita ang isigutan ani mga kaigsuonan. Another point, no, the third point for us to ponder is that the proclamation and repentance that is stated in Mark chapter 6 verse 12. Another what is a theological perspective then? The disciples preach repentance, echoing Jesus' message, emphasizing the need for a transformative change in the hearts of the people. Transformative change. Kani amo ang sigig sangyaw ba, sigig preach, usahay makaingon man gyud mi nga dili gyud mi angayan niini, no, but tungod lang sa grasya sa Dios, no, nahimo kaming magsasangyaw, but makaingon ko unsa man ang pagsangyaw kung wala ni nakatransform sa kasing-kasing sa usa ka gisangyawan. Nonsense, useless, wala nakadulot, or we are not that effective. Kaya nga naman, there are also times nga kung magsangyaw mi wa man natunong buhat, o wa man ma-align, nindot kayo ang pag-preach, pero honestly wala ra pod ka patuhop o wala makita sa mga buhat. Siguro amuan na nga katungdanan, amuan na nga hagit, no, but this is not just for us preachers. Kita usab kamo usab mga preachers magsasangyaw kay nakaambit baya ta sa maong ministry ni Kristo. Okay, so to proclaim the gospel with a call to repentance. Naagyoy pagbasol, naagyoy paghinulsol, naagyoy being contrite of heart, examination of conscience. Every day we commit sin. Every day we falter. Every day naatay sipyat. No? But mga igsoon, every day also we are challenged to preach the gospel. So, unsa man na alang na to, mangayo tag pasaylo sa Dios. Mangayo tag sorry kaniya, padayon kita sa paglawig. Kadayon kita sa pagsalig kaniya. So, are you still there with us, with me? Kisay with us, tanaw na to ang mga nag-comment unsa may inyo ang pamalandong mga igsoon atong tanaw ninyo mga gi-comment o atong basahon. Okay ra sa Cordova, Segundo Cotamora, Jerry Insik, Ligaya, Crisostrum, Marilyn from Camotes is also watching. Julie, mayong gabi, Father. Julie Campos, Dodona, Doris, Precious Joel, Jocelyn, Arlene. Sige, unsa may inyong masulti mga kaigsuonan ni atong pagpangalagad. Nga giingnan man ta sa atong Ginoo nga, uy, manglakaw sa ta, uy, mangadto sa ta didto sa mga sikbit balangay. Okay? So, muna no? First is the authority of sending, dependency on divine providence, the proclamation and repentance. The fourth one is healing ministry. Daghan kay nagkasinati mga tag-healing ministry. Of course, no, labi na diya sa atong mga parokya, healing ministry. Kadungog mo, daghan kay mga paayo, daghan kayo. Of course, no, kining ministry ni Kristo, number one ani is healing. No, basta magdala ta sa pangalan sa Dios mga bay. Healing. Naagyoy kaayuhan. No, kitang tan mga masakiton ra batas kalag, dili lang sa lawas, kundi daghan sa gaitag mga problema ani, no? Jerry Diaz, LC Nigapatan. Hello, Ate LC, kumusta? Shout out. Regards ka ning kay Ma'am Diana. Diya sa kuan o kay Tita Daya, kumusta? Okay, the healing ministry, Mark 6 verse 13. Theological perspective is that the disciples perform miracles reflecting God's power to heal physically and spiritually. Ang Dios mo ay nag-ayo, dili ang tao. Gahom sa Dios, no, nga iyahang gihatag, no, gitugyan o gitagaag gahom ang tao aron mag-ayo sa mga kaigsuonan. Yes, of course, mao na gihimo sa atong mga
sumusunod ang mga tinunan ni Kristo, no? Ayuha sila, busa nalakaw sila og nagwali ang mga tao kinahanglang maghinulsol sa ilang masala. Kani hinulsol sa mga sala mga igsoon. No, thank you Father Jason. Shout out kanimo. Nibisita si Father Jason, at least nakapanglimpyo sa tano sa atong bahid. So, manghugas sa mga kasalanan. Father Jason, shout out. Sinakauli ka na diya sa imong parokya. Regards sa atong mga kaparian nga nagtan-aw, shout out kaninyo. Kumusta ang ato ang kinabuhi diha sa pagkapari? O shout out mga kaigsuunang pari. Hello kaninyo. Ira. Okay, I see your name. Kumusta? You are watching with us. Salamat, Ira. Naglibod-libod si Ira kaganiha. No, sa DIY diya sa kuan. Na? Kanindot oy, no? Francisca Galinato is also watching. Good evening, Father. Yes, mayong gabi, Ira. So, kumusta mo diha sa tagabantayan? Kumusta na? Happy Fiesta belated. Kasadya siguro, no? Pero Father, kami in town walay kwarta, magpahiling unta mi, pero mangayo man ang uban og donation, dili na lang mi magpahiling. Donation naman na siya, wala man nag-demand nga mohatag ka. If you donate, okay, sad of course no. Pero kay kikinahanglan man pud na no sa mga preachers no. Of course mukhaon gutomon baya sad na sila. Daghan ba siya mga needs mo bitaw na siya no. Pero it doesn't mean nga obligado kang mohatag. Donation lang gani na. Okay? So, kung mohatag, kung naakay i-donar, naakay pasalamat, so, mohatag. O wala, okay rapod. Wala rapod. Okay? So, mo na siya. Si Navos Lutong Bahay, Kakanin, from Cavite. Mayang gabi, Father from Gerald Trias, Cavite. Shout out kanimo, no? Kalayo dahil kaayo sa Cavite. Alife August Nawalda. Mayang gabi kanimo. Okay, padayon ta mga bay, mga kaisang bingay, no? Number 6, dust shaking symbolism. Muna, ganun mag-shake tas dust. Mark chapter 6, verse 11. The act of shaking of dust symbolizes judgment on those who reject the message, leaving them accountable before God. Yeah, that is what I told earlier, no? I shared with you na kadi mga tawhan na dili mo dawat sa pulong sa Dios. Naman gyud mga tao ana. And dili man gyud nato naawayon sila. No? Dili po nato na sila ipamugos ang pulong sa Dios. Og dili sila, no? It's their fault. It's their kanang, no? It's their lost kung dili gyud sila, no? So, mo na, no? Understand the gravity of rejecting the message while maintaining a heart of compassion for the lost. So, kung it's their lost, but still God awaits for them. That doesn't mean nga i-reject na sila si Ginoo, no? Kung dili ingon si Kristo, padayon adto ka sa laing mga lugar. So, moadto sa ta sa mga taong andam mamati ug open sa ilang kasing-kasing, no? They open their hearts and to let God enter their hearts. So, unahon na to katong nanguna, kay mas dili mausi katong panahon. Then, ang Ginoo nay bahala mohikap sa mga taong gahi o kasing-kasing. Okay? Cheryl, Gemma, Norma, Juditha, Kim, padayon sa pagsangyaw sa Dios. Father God, bless you. Thank you so much. Okay, okay na naglanog-lanog na atong tingog mga kaigsuonan. Salamat sa inyong feedback kaganiha. Kay na-reset na to. Padayon ta mga kaigsuonan. Another point for us to ponder is that the community-centered ministry. Exactly. Kinahanglan tang mga lagad, mga kaigsuonan sa mga katawhan. Community-centered, dili kay self-centered. Naneth, good evening po. Padre, ask lang if ano una makuha ng bata pag human sa kumpirma communion ba? O kumpisal? Wait lang ha. Malahi ning pangutana sa atong igsuon nga si Nanette, no? I will reply to you later. Nung pagkuman ng kumpirma, actually ang kumpirma pwede ra gid na siya iuna kumpisal din makakumas mayo kumpisal din communion.
no? Mo follow na siya, mas maayo. Of course, ang communion mao man na ang within the Holy Mass, so mas maayo makakumpisal kadaan. Okay, Nanet? Arlene Torres is with us. Evelyn Saiza, hello kaninyo. Okay, padayon ta mga bay. No? We are reminded today sa atong gospel, community-centered, dili kay self-centered. No? Jesus sends disciples in pairs, emphasizing the importance of community and mutual support in ministry. Mutual support, mga kaigsuunan. Shout out sa atong mga kaigsuunang pari, batch, no? Batch Mater Ecclesiae, no? Nagipahimangnuan kita ni ini, oh. No? Engage sa community-centered, support within Christian community, support group, no? Sa atong ministry support group, mga bahay, mga kaisumbingay. Again, sa atong pagpangalagad na gining community-centered kay usa ka konkretong example ani nako, no? Balik-balik nako ni pero for me this is a concrete example. Kana bitong silig tukog mga bahay. Magyud mo kabalo magyud mo sa silig tukog, no? Kung manilimpyo ka gamit ang silhig tukog, gamiton gyud to nimong silhig nga usa ka pungpong, dili gyud mamahimong usa lang ka tukog kay dili man ka kakuha og hugaw. Pero kung gamiton nimo ang isa ka pungpong nagkahiusa na siya, gamiton nimo, no, magtinabangay na siya, makakuha gyud nagbuling. O kung kitang tanan magkahiusa diha sa katilingban, no, magkahiusa ta, magtinabangay ta, makakuha gyud ta og makalimpyo gyud ta. So, again, itong kinabuhi, kinahanglan, magkahiusa, diha sa atong mga kasilinganan. Shout out, Auntie Rosie. Shout out, nauban ka na to. Shout out kanino diha sa Kabasalan. Kumusta ka mo diha? Shout out, Auntie Rosie, si Ganggang, ug si Pongpong. Shout out, mingaw na kay ko diha sa inyo, ha? Salamat sa pagtanaw, Auntie Rosie. Okay, I hope okay ra ang tanan diha kaninyo. Okay, sige, kinsa pa si Sansu, mayong gabi, Helen, Gloria, Cheryl, Dennis, Cecil. Wow. Salamat kaninyo. Salamat sa nag-send og stars ka gani, ha? Kisa to. Thank you so much. Okay, padayon ta mga bay. Teaching by example. Now, another point is the theological perspective. Jesus teaches through example. So, lisod lagi kaayo ni magtudlo ta, mga lagad ta, unya dili nato ipakita sa atong maayong ehemplo. So, kinahanglan makita sa maayong buhat. Teaching by example, as Jesus teaches through example, showing the disciples how to live out the message they proclaim. To live out the message we proclaim. Mayong gabi, Father Noy. Yes, mayong gabi, Auntie Rosie. Kumusta diha? Salamat sa pagtanaw. Okay, live kita karon. Mayong gabi sa tanan. Si Era, mayong gabi usab. No, thank you so much. So, please share, mga bay. Okay, another point is the teaching by example. Lead by example in your Christian walk. Demonstrate the transformative power of the gospel through your actions and lifestyle. Wow! Sayon buhaton, lisod bu. Sayon istoryahon, lisod buhaton. Mo ni gingon nato no kasagaran sa mga kaigsuonan nato. Sayon lang kay na istoryahon pa pero ting lisurang buhaton. Exactly. Mo mayngon ta mo na kasagaran dag why mo sunod o wa na lay mo simba kay lisod man panindigan, lisod puy-an. Yeah. Pero gracias sa Ginoo na magabay, no? Kay kung makabuhat sa tanan na, no? Mao ginay mo ingon nga kini mo'y anak sa Dios kay mutuo gyud sa anak sa amahan, no? Inana, no, ang hagit sa atong pagka-Kristiyano dili sayon. Dili sayon ang pagsunod kang Kristo, daghang tunok ang dalan nga agian mo. Matoy pa ni Madel, good evening Father from Cabadbaran City. Shout out kanimo. Crisilda Singcolan Enriquez, ako in Reden, Emeline Shua, Evelyn Paloma Jasmine. So shout out kaninyo. Shout out mga igsuon nga naning kamot diha, no? Sa pagpakigbisog. Kumusta ka diha karon igsuon nga nagtan-aw unsa imuhang kalisod sa pagpangalagad? Kumusta ang imuhang ministry diha? Kumusta ang imong pagsangyaw? Kumusta ang imong kinabuhi? No? I hope
bisag lisod, apiki, sipot, pero padayon ta, kay anak yun ang hagit sa Ginoo. No, dili man sayon, dili pud tiaw-tiaw, no? Kabahin gyud na sa pagpangalangad. Kabahin gyud na sa atong misyon, nga sa misyon di ay ni Kristo, even si Kristo mga igsuon sa iyang misyon, no, sa iyang ministry, oy dili sa dayahay. Siya pud mismo bisan Ginoo nagkalisod sad siya. Mauna nga kita sa atong bahin okay naman lang bahalang magkalisod sa ta kay mo man na ang atong sulundon. Bisan lagot na kaayo padre mo kanta lang og batubalani. O si Eva lagot na daw kay siya pero mo kantag batubalani. Batubalani sa gugma. Wala gugma, magnet of love. Corazon Bano, Joy Dano Bagaw. Good evening, Father, watching from Batuan, Bohol. Mirna Kiban Sanuan. Oh, God bless your program. Thank you so much, Marilu Libago. Michael Narte, Chua Grace. Pagsulay sa kinabuhi, Father, nilang ihilak para mawala ang kabugat sa gibati. Ihilak. Kailakon ako tana. Mauna, no? Kung atong seryosoon ng kinabuhi, bitaw, no? Kung padala ta sa emosyon, mga igsoon, magsigil natin hinilakay ani. Way undang. Pero ayaw kawadig paglaom kay naa ang Ginoo. Sa iyang gingon, sa iyang mga tinunan, sa iyang commissioning, pag-send sa mga tao, uban gayud siya. So the same thing. Arlene Torres, lisod ang hagit sa kinabuhi, Father, pero mangayo latag giyas Ginoo. Mao gina, no, from Camiguin, si Clone or si Cheryl, Nay Charlita, may gabi, Father. Di jud lalim mga lagad, exactly, no? Diya sa konsolasyon, shout out na Nay Charlita, regard sila na Nay Biol o sa tanan nila diha, no? Kumusta ka mo diha? Nancy Longos. Mo na no, shout out sa akong auntie nga to sa Cagayan nga naglibod-libod og nag-stroll, excursion. Shout out kaninyo diha sa CDO. Maria Tess Saladaga. Juveline Hingoog. Okay, daghan kay itong mga kaigsunan, no, all over the Philippines. Okay, kung dili gyud madala arong problema muluhod itubangan sa Adoration Chapel. Oh, yes. No, nindot kay na kung sa Adoration Chapel juga kay one-on-one talod murag makaingon ka bang one-on-one gud talod be unsa man gyud ni imong gusto nako. Pasabot sa nana kung niadto ka sa Adoration Chapel, you surrender yourself to God. Kay kabalo man ka na ang Ginoo dito o makighiusa ka, makig-communicate ka, makigrelasyon ka. Istorya sa ta kung unsa man gyud ni karon, unsa man kalisod ni ini o ang Ginoo. Usa sa mensahe unsa gitudo sa ako, no? Once we go to the Adoration Chapel or Blessed Sacrament, when you pray, after praying, please spend 15 to 30 minutes kay diha madungog nimo mensahe sa Dios. Excuse for a while ha, kadit lang. Okay, hinuha ko kay nikuha kong tubig mga bay. So, sana ta. Kumusta mga bay? Mao na sa pagpangalagad, importante kaayo nga ana ang Ginoo atong i-recognize nga naa siya. Para ta mga bay, teaching by example number 8. Number 9 is perseverance in ministry. Padayon, ayaw undang. Kay ang pagpadayon nato, no? Antos. Kay diha ta masantos, no? Diha sa pag-antos ikaw masantos. Chua Grace, salamat Father, usahay tungod sa problema murag maka-ask ko why ingon si Chua, no? Why Lord akong tubagan na Chua, no? Ingon pud ang Ginoo nga nagbitay siya sa krus. Unsa Chua, unsa may imong gusto, nag-antos na ka, ako diri nagdupa sa krus, why puli-puli ikaw na puli nako diri be. Wa magi ko nagreklamo nga nagpanunay kong nagpaabot ninyo sa matag adlaw, nagpalayo mo nako. Pero kamo kausa lang mo pagsulay reklamo na. So,
Atong hinumduman mga igsoon nga bisan si Kristo nagsakripisyo. So kung kita sad gamay lang gani nga sakripisyo, reklamo. O, diba? Reklamador man ta kaayo. Matod pa, inahan sa kanunayng panabang ug anak sa kanunayng pangayo. Ug dili hatagan magreklamo. Si Felicia, watching Jolly, Eva, nindot gali, dili na lang muuli padri kay makapabuhagay gud ka. Maun sa atong gihambin niya. Eva, yung tinuod na Eva no, because I was once like that. Dili lang once, but before diha ko nagsugod nga until such time nga naka-decide ko pabuhagay ko sa Ginoo. Oy, mo nagiingon nga you wrestle with God. Diha ka makigkumbatis Ginoo. Istorya ta Lord, one on one taon sa magining imo be. So the more you spend your time with God, mo istorya siya nimo. Yung sinati na nimo, no? God will talk to you, no? Heart to heart talk mo na. No? Masinati nimo na siya ang mensahe niya. No, ang Ginoo ray bahala mo pahiluna nimo unsaon nimo na pagsabot. And Cyrus Glenn, Saint Michael the Archangel, defend us in your sword. Yes. Josephine Mante Uray, Neil Pags. So mga igsoon, no? So perhaps one of you or each one of you dunay kasinatian nga nag-adto sa Blessed Sacrament. Unsa may inyo ang na-experience diyan. Maybe you can share unsay mga nindot nga mga experiences ninyo when you went to Blessed Sacrament ug namati. Ha? Inana no, labi na ikaw karon bugat, Joy Ralius Promeda. Bugat imo kasing-kasing. Bugat kaayo. Unsa man ning labi na kasagaran nato no. Most of us are working. Kamo nga nagtan-aw no. Nagtrabaho, na ay pamilya, na ay obligasyon, na ay mga anak nag-eskwela, na ay baryanan sa utang, na ay mga daghang kay ginahuna walay klarong trabaho, na ay mga problema, na ay mga away sa pamilya, igsoon. Sus daghang kayo problema mga igsoon. Unsa man ato na? How can we solve that problem? Problema nimo nga dili masulbad. Well, saan pagkasulbad nga imong una-una, sige naman sa og pangita o problema, wala naman kay pahuway, even not giving time for the Lord. Kung saan nimo pagpamati nga mo giya nimo ang Ginoo nga perti man nimong occupied man nimong una-una og imong kasing-kasing. Wala naman kay pamalandong, kuwang naman ta, no? O na, usahay kami pod gani, no? Magsige na lang mig misa, magsige na lang mig busy sa tanan. Usahay kami, wala naman give ampo-ampo in private. No? Wala di na kaampo sa breviary. So, mao na, no? Dili lang kay kamo, apil sa mi ana, no? Mo na kinahanglan sad, no? We must spend time. Usa sa mga nindot kay na igbangon, unta. No? Find time, bisan 5 minutes to pray to God. No, shout out sa atong mga kaigsuonan no, may paning atong mga kaigsuonang mga ubang relihiyon, ubang mga kano kay magampo ka 5 sa usa ka adlaw or more than that. Grabe kay mo dag-ampo. Okay, Simon Espanola, Lizelle, shout out kaninyo, Lorna, Eva, mag-rosary in front of the Blessed Sacrament for 1 hour mafeel gyud ang presence ni Lord. Yeah. Kanindot ana no. So mao na natong paning kamutan. So please do share no. Para ma-share, makita ang inyong mga mensahe, inyong mga message, inyong mga experiences with the Lord. If you share, mas makasangyaw po mo dito sa atong mga kaigsuonan, no? Please do share, no? Daghan ang masangyawan nato nining pulong sa Dios, daghang ma-inspire, daghang makapamati. Okay, next point is that the perseverance in ministry. Mo na yung gisutan na to. To persevere. Padayon, Jake Benigay, bisita niya ko diya. Yes, pohon, no? Yes, pagsulti lang daan, Brother Jake, para makasiguro kang na ako. Salamat sa plano, sa intention to visit. Okay? Rose Baker, Danilyn, Joy, kay bugat naman ang mga palas anon, aw ihalad nga to sa Ginoo kay siya resort ang makatabang nato. Ihalad nga to kang Maria kay siya atong inahan. Nagkanta sa no? Flores de Mayo si Gina Panes, Edita,
Ako, Father, if naay mga problema sa kinabuhi, magpasalamat ihapon ko sa Ginoo kay nakaambit ko sa iyang kasakit sa krus. Oh, sharing the pains of the Lord. Nga magpasalamat ka tanana. There is Sekina Arcales Malu Tomio. Okay, Rodel S. Lupina. Okay, so shout out kaninyong tanan. Padayon ta mga kaigsunan, ang katapusang punto na to is that the reflection and renewal. Okay, so after their mission, the disciples gather with Jesus to reflect, emphasizing the importance of spiritual renewal. And so, the challenge for us to take intentional moments of reflection and renewal in your spiritual journey. Regularly assess your mission, seeking God's guidance and rejuvenation for continued service. Wow! Kana mo hinindot, no? Kinahanglan doon ay renewal mga igsoon kay kung wala gani lisod kay no. Human sa mission, there must be a renewal. No, that the disciples gather with Jesus to reflect, emphasizing the importance of spiritual renewal. Kung sila mo ay gigamit sa Ginoo to preach to the ends of the earth, unya daghan silang giayo mga masakiton, ilang gibisita ang tanan nga mo ay nagapausab kanila, dili pud mahimo nga ang kining mga tinun-an dili mag-aim for spiritual renewal. And so with us, mausan na ang angay buhaton nato para makapadayon tita to assess the regular mission nga naa day ni kanunay for us. As long as we are here in this world, the mission will continue, never ends. So busa mga bay, samtang buhi pa kita, naa kitay obligasyon sa pagpangalagad. Kay mao man ni isip anak sa Dios ato kining buhaton. So mga bay, we have 10 theological reflections I prepared for you nga hinahot unta atong pamalandungan pag-ayo. Para sa mga naulahi atong usbon, to recap our 10 theological reflections perspective as the authority of sending us to all the ends of the earth. Jesus alone has the authority, the dependency on the divine and the divine providence of our Lord, that He will provide everything, all our needs. No, when we preach, when we make and gather throughout the people diha sa pagpangalagad, proclaiming and the proclamation and repentance, the healing ministry, shaking off rejection. Pasabot ni ini mga kaigsuonan nga dunay rejection kung mag-shake off sila sa dust. So, kinahanglan doon natay resilience to face such opposition. Dust shaking symbolism, community-centered ministry. Dili kay self-centered ha. Community-centered. Kinahanglan open wide. Dili lang kay mag-inusara. Reflection and renewal, perseverance in the ministry. Teaching by example. Okay, so I think busog ta, puno ta. No, shoutout kaninyo Donali, Angging. Ingon si Angging, create in me a clean heart, O God, and renew the right spirit within me. Wow. Daday, Malu, Francis, Sebay. So, shoutout kaninyong tanan nga naagya po nagpabilin ka na to. Father, kwarta ni mo ni. Masana, what do you mean? Francis Reyes, no? Oh, salamat no sa inyong tanan nga nag-uban ka na to. Salamat sa mga mensahe, sa inyong experiences, sa inyong reflection sa pag-uban ka na to, sa inyong feedback, no. Salamat. Hinaut unta nga kini, of course, no, dunay transformation nga mahitabo. Dunay renewal nga mahitabo. Or even if mamalandong lang taon say maayo alang ka na to. Sa atong pagpadayon isip Kristohanon, dili man ta perpekto, dili man ta maayo, dili man ta hawd, kun dili ang Ginoo mo ay nagpadala ka nato. So mga bay, mga kaisambingan, thank you so much. Francis Reyes, medyo naulay si Francis, no? Yes, ako aning kwarto. No, dili ni ako ang kwarto, ako rin ni Puli din he. Nya may gigamit atong audio visual room ato ang asata. Ato topic kay ang atong gospel for tomorrow, ang commissioning sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang mga tinun-an, no, sa pagpadala niya.
Okay, please pray for me, mapari ko. We pray for you, Francis Reyes. Shout out kaninyong tanan. So mga bay, sa katapusan akong ihatag ang ato ang katapusang pag-ampo. Of course, alang sa tanan. Nga nagauban kaayo. Ato na i-shoutout after sa ato ang prayer. Okay, sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, salamat sa grasya nga imong gihatag kanamo nining gabi una usa ka maanindot nga gabi uban sa amo ang paghimo nining tulumanon sa isang bingay live broadcast. Salamat sa matag usa nga nitambong bisan asa sila diin-diin sa Pilipinas. Salamat sa mga nag-uban hinaot ang matag usa imong hikapon ang matag kasing-kasing bisan sa among pagka usahay gahig ulo bisan sa among pagka busy sa kanunay, walay panahon sa pagsimba, kulang sa pag-apo, padayon sa pagpakasala, usahay daghang mga butang, mga mahitong pawak sa kadautan, mangayo kami kapasaylo ani ini mga Ginoo na ini mamong kaigsuonan o labi kaming tanan kuwang sa pagpangalagad. Hikapa ang matag-usa